Check ang linya ni Brigada Alan Tangkawan kay di ay usa ka lalaki mga kabrigada giunay og tipi sa iyang manghod Brigada DJ Babon. Unya kinira bang manghod nga mo'y nagpatay sa iyang maguwang ang kining nga suspect. Ato'y check ang linya ni Brigada Alan Tangkawan. Karon lang ning adlaw na hitabo. Brigada Alan Tangkawan, ibrigada mo. Brigada Arnel o Brigada DJ Bubbles nabugtuan sa iyang kinabuhi ang 65 anyos nga maguwang human gidunggab sa iyang manghod. Dito kini sa compound sa Visayas Kaman sa Camp Lapu-Lapu, Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Kagadina ning alas 11 sa buntag, Marso City, 2024. Gila ang biktima nga si Roberto Astilio, 65 anyos, usa ka retiradong sundao, samtang ang gitumbok na responsable nga mipatay kaniya mismo ang iyang kaugalingong manghod nga si Francisco, 52 anyos. Ingon nga dunay panag-away ang duha ka magsuon nga mao hinungdan nga mikuha kutsilyo si Francisco o gigulgol ang liog sa maguwang gamit ang kutsilyo. Kasamtangan nga nakaroon sa kapulisan sa Mabulo Police Station kining manghod nga dinaktan nga si Francisco. Brigada DJ Babol, base sa atong nakuhang kasayuran nga dunay nahitabong panag-away sa duha gumikan lang sa pusti sa kurente nga gustong ibalhin pero wa magkasinabot ning managsuon. Inungdan nga kining manghod Brigada Arnel ni kuha ni kutsilyo yang giapis ang liog nining iyang maguwang 65 anyos ulitaw man ni ang iyang maguwang. Brigadalan atong klarohon brigadalan nga kini den biktima maoy sundao. Dili day kini suspitsado. Kining biktima way sundao. Brigadalan unsa man ni adugay na ni silang bangi sa iyang maguwang? Kining suspect? Base sa itong nakuha nga kasayuran, kaganina raman kuno ning naglalis kay tungod lagi aning puste sa kurente nga gustong ipabalhin ba. Diha ni nahitabo gyud sulod sa compound sa Camp Lapu-Lapu des may lahog? Yes, mao kana kay namay namuyo diha kanang mga retired nga mga army. Sundao. Purbida sa? Yeah. Diya pilay dinunggaban brigadalan. Usara ka dinunggaban pero luglog sa liog. May sulti sa usas mga silingan nga giapis ni ang liog taon sa maguwang no gamit ang kutsilyo sa gigamit sa iyang kaugalingong manghod nga ni laslas sa iyang ubol-ubol. Wala day nakauwang atong mga tungura brigadalan ang pamilya day ani mga anak mga 65 naman ni si Alberto. Nanagyo ni mga anak apo. Oniwa na to masuta kung kaning suspect una ba ni anak kay sa initial lang nato nga nasayran ang biktima nga si Roberto Astilio ni tao man ni Brigada Arnel pero gipadayon pa man ang investigasyon sa kapulisan sa Mabulo ato ning sundan kung unsa gyud tinuod nga background aning suspect og ang biktima kay kani mga initial naman ni atong nakuha base sa mga silingan sa maong biktima. Unsa man ni brigadalan patay diha dayon ang kining biktima? Diha gyud nabuktuan gyud siya sa iyang kinabuhi mismo sa iyang gipuy-an nga matong makita kay Sulagway nga nagput ni intaw no sa iyang balay nga nagkadugo na kay tinuod man gyud siya sa iyang manghod nga wa na may kaluoy Brigada Arnel kay giapis man ang ubol-ubol. Grabe no kapungot no kay ako duda ni brigadalan na dili lang ni karon lang ni tumaw ang ilang away dugay na ni sila nag-inulugay ng kuryente diha kung saban nilang gilalisan diha nga napuno lang ning usag-usag kaninang alas 11 buntag. Dunay nagingon nga posible nga dugay na nila sila nga domot pero basin og ni kayo baka og balik ang ilang domot kay ni kalitro man ang mga silingan na shock sa hitabo nga mao na toy gibuhat sa manghod nga isulod ang balay sa biktima ang iyang maguwang apis na yung ubol-ubol nga depensa ang maguwang sa iyang kaugalingon. Dool ra ni silang panimalay? Okay na to makuha kung dool ani. Sige. Brigada Arnel kay limited ang atong nakuha gani. Di man sa kasudi as Camp Lapu-Lapu dayon no. Media. Yes, di ta kasudi des Lapu-Lapu nag-blackout na sila karon nag-news blackout na.
ang kampo kay duha biya suod sa compound. Nahitabo. Yes, mo ni kuan kayo nga suot sa kampo sa military, na diha nahitabo ang krimen. So makalimbaut sa balhibo ang itabo kay Managsuon mismo pag yun. ang manghod may mipatay sa maguwang tungod lang sa away sa postis kurente. Paita ning kalakiha. Brigadalan, balikan ka na mo, palihog lang ipusa ang mga tanang mas importante dunatay ma-interview diha nga silingan aning duha ka man magsuon nga nagbuno man in taon ni unsa ba gyud daw ning kalakiha nga managsuon ra tungod lang sa kurente daw ila man gikalimtan ang ilang pagkamanagsuon nagbuno naman isa sa usa. Mao na Brigada Arnel nagpadalas kay init sa nga og atong higamay ra man ning problema nga kaning pagbalhin sa kurente. Dara man ning sabot-sabot gud. Mao gani. Sige Brigadalan, balikan ka na mo karon taon-taon. Okay, on board sa Brigada Patrol to uban ni Brigada Reyna Kwa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Ronda Brigada! Salamat Brigada Alan Tangkawan at ang inyong dugang detalye sa maong nga balita ni Brigada Alan Tangkawan.